Singkod guys, oh. Oh, nahulog na guys. Pag-sprayan na lang ito gagmay guys. Kaya daghang mananap guys, oh. Tura guys, tura. Oh, tura, lupad na. Hi guys, welcome back ako rin po sa Hardin. Hardin Kulimpio kay daing buhat kaning quarantine lagi, COVID. Ang natang daing trabaho sa balay, limpyo-lim sa itong kagardinan. Mag-cutting ko aning ilang diri guys, kay basig ko ano ni 10B. Kailan mo 10B? Bitin. Oh my God. Tara guys, oh. Kaya madako ba yan isang punaan na guys? Wapo kayo ni siya guys. Naani sa United States guys. Kani. Pamilya ani. Yan, nung bata ni punuan niya guys. Oh. Tambaan. Datingan na ni guys. Oh, para hawan ng ilawom guys. Makita ni mo. Tanong na po nina ko guys. Yan sa mga similya ani guys. Asa man mo diha? Sige naman lang mugling ko diha. Tabang po mo diri oy. Yan pa ha. Kani o. Kadili. Hindi kayo aliwarok ba guys ba? Hayag-hayag na guys. Kita ng ilawom guys oh. Kita na nimo dito ilawom guys. Padung na nimo taas mo. Akar good shades niya mga bugnawan na ta diri ba. Ay sila ha guys oh, may buot. Moto guys, atong sprayhan guys. Ang katong singkod guys oh. Oh, nahulog na guys. Pag-sprayhan na lang ito gagmay guys. Kaya daghang mananap guys oh. Tura guys, tura. Oh, tura, lupad na. Oh. Kana dayan yung mga mananap lagi. Uy. Ano lang, yung natin ni kaya mamaak ni sa mga chikiting. Lamigas niya oh. Daw pang atong view diri. Uy, ang akong sili de idresan ang sa natin dito. May bunga oh. Anong dagko man din siya bunga pero way buot. Ang dagko ang bunga. Pero di ba ni halang ka ay bunga diri. May kamatis diri oh guys, ang bunga na. Dako na oh, ngit na guys, kinahapnan tanig tan-aw tanom. Tarang bunga oh, dagko na. May na lang magkuan sa lamas. Padiin na lagi mi ani diri kay nagkuan trabaho guys. Dara. Ani gani. Kung gusto mo og similya kani siyang laya oh. Kaning laya gani diri guys. Ito ni siya guys. Gusto mo magsimilya aning bulak. Wapo ni kayo siya nga bulak ba? Kay kuan. Mudaghan siya kanilang mga daya ang pang tanom ani. Mung kaguni mo ni siya. Ana. Ihulog ni mo diha. Sige na siya anak-anak. Ano. Na mo na siya mo itanom. Mga kuan. Dalo na ako ni guys kay ibutang na ako sa isa ka balay na ako. Sa siya oh. Apoy white ba nga similya kuha unta na ako ni to pink man to siya ani isa na white gapo puding white oh tan-aw wala pa man dahil siya nakuan gulang nga dahil siya guys oh pwede na ni similya na kuha unin siya. Wapo kayo ni siya mudako ba? Ang itanom ani niya kanira mang luon ni mo siya. Kani imoy. Niya imong itusok
Hindi nyo ni mapahilabdan sa mga bata, tarug-tarugon. Apo po ni siya, oh. December flowers siguro na siya. May naginusarang pinya, guys, oh. Ay na lang. Oh, pinya. Hello, guys, pinya. Isa na kabulot. Apo tayo sibuyas. Nasusot yung taong sibuyas. Duh. Guys, wala po ni diri guys. Mapahuway sa ka diri guys. Ito magkapoy. Lingkod-lingkod guys. Apo naman guys. Good guys, ay kay mapahuway sa ako kay hapon na. Ug manasad ko mag tiwas sa aning kuan. Ngit naman guys, oy. Muha pa ko ano yung laing sibin niya rin eh. Muha ko simin niya guys. Anong na ako dito. Na ada ini si dubul. Biar waan niyo eh. Ini dubul nih guys oh. Lahit na niya siya. May dubul. May dubul. Kanina siya ang dubul. Si dubol lagi ba oh. Ay nanay, ilain ako ng dubol para tanawon ang dubol. Maroon siya, maroon. Ato isa pink. Wala guys. Oh guys. Hanggang tanong aning kamunggay guys. Utlon lang ni maning tuno. Kung na gani, mga igsok ra na, mabuhi ra na. Taas. Ay ngit-ngit na. May daghang nalibang dito guys. Si Pata. Dali. Sunod na. Ali, sunod na din eh. Laro pa pa dyan. May sakyakan dira. Dali. See you and sabihin mo, dali. See you on my next vlog. Sige,
like, and subscribe. The button! Subscribe to my Lola! Again. Click the button, subscribe to my Lola!